Si Marites magikuan sa gate to, no? Wala si nanay. Ang di yun mahadlok ba, no? Nag-skydiving mo noon? Drive po siya. Sa kunsa na lang yung kuwan ang doy? Driver? Oh. Drive. Katong kuwan po sila. Sa tutuanan nila sa dagat. Ito. Hindi ko kasi manangog ka ng naagoy. Adventure kayo, no? Wala dyan niya gipunan ng iyang anak. Sarap dyan. Hardlock na siya. Si Is, magod na siya. Maudi na. Limit na noon siya ka na. Mo at least sa katulo na ka. Kami yan wala pa dyan tao. Sige na lang. Ilang nagaling mo totoo eh. Tulo. Rough road na lang dyan. Wala po ka nagpagalam. Wala. Pero napacheck namin sa UB. Nagpa-laboratory namin. Kira man daw ko. Wala pa lang jud na kuan eh. Kanang wala pa na kuan mo doon. Oo. Pa na abot. Asa magamuhapit nay? Metro Bank. Alam mo, ito Metro Bank. Ako po, doon ta. Mag-withdraw na ko. Magkuhan sa kakuno. Transfer sa ako. Kaya para po, ba? Pa itong ticket. Magkuhan ako. Ready na. Eh, basig mag-close ba ang Metro Bank ko sa'yo? Lagi no, kayo sa kuan, kalag-kalag. Ang bank transfer, kuli kuhan eh. Dali naman ng bank transfer. Basta na ay signal lang. Reflect ng dayon. Sa among bukid. Sa valley din. Huwag ako nabalo. Wabidyo ko'y kabaluan. Yung kabalo mo drive mo motor. Kabaluan. Nakuha na lang no, karena nagkursunado na dyan ka. Ikaw na ang papa o mama nila. Sa una, bisan asa-asa pa ta mga ito, no? Sa mga lulo, mga iyaan, Lagi magkipuyo-puyo. karon nga nanay pamilya. Kaya makalaag-laag. At least na lang po kay ka nang nahimutang nataba, no? Sa una, murag, wala, bisag asa-asa lang mga ito ta. Kato ko lang, tami, nga tao silang lulaliana. Ikaw po, dudagan ko ka na ito, kapuyan. Nakapuyo po ko dito lang kung sa una. Huwag katong lutay. Oo, ako po, kapuyo sa ko. Kabantay ka tong kaluha. Murag una ko nimo dito. Mabuntis ba siya? Or wala Kay pa? mo ipaganak. Mapag-anak? Ako, dago-dago naman ko. Malakaw na, mga aman. na sa kaluha sa una. Kabantay sa di ka ko kadyot naman nun to March, pudog April. Pagbakasyon ba sa school? Kuya pa to sila. Yung tagpuan nito. Diri bi may mag-hike ay sawon na padud kong eskwela. Parang esperanza. Mo anak mi nang basakan. Ang laktod kay para kuan. Malay. Dati kapag keto sa una din nga diyan. Oh, lisod kay ito eh.
Mas grabe to kalisod ko sa karon. Kana lagi manugwaya jag kuan kabaw mo ana gagi na ko dari ba. Kanang wala nagkuan ako wa na ko tong eskwela kuan dan ha. Lag asa na makaday wala na lagi ning agi. Kaya humana man ko high school. Kailan nagitaon sila? Eh, sige raman sila kita na akong magi. Yamog-yamog po ko dito. Ang init ba ka nang maubi pagsidlak ka niya. Sakit biya na. La City, dali. Ilan na yung mga piso. Kabuko ka ni. Nabigsan mo sila nito. Wala na. Nakauli silang manang diri, ang laag silang Palawan. Oh? Ako kalaag. Rindot na yung ganahan. Hindi ko manong Palawan eh. Huwag ko kalaag kay bago ko nang anak ako. Maod na. Pero sana po sila muli daw. Ibo, pa man ito yung schedule. Sila po yung anak noon, yung graduate na. Sipog lang daw silang mga update nyo po. Sipog lang daw na. Bago na birthday mo anak laki no? Ah, Kita ka ito. O, lantaw mo ko eh. Mura, nahi na dyan na situation karon no? Kaya ka nang mura nagduol na sa mga tao. Bago saglayo na po eh. Kaya makita kariha sa naman. una. Oo, ako sulat-sulat pa. Dugay pa kayo maabot. Karon kay, na, makita na ni mo ang actual na kung hitabo sila. Mag-live man ang uban. Minawon ka mo lang tawa. Mura na sad kaguan. Ulian. Aras binbin oh. Diya ka agad? Yan, saan naman pagdumdum? Oh. Saan niya pagdumdum? Mundo na siya lumingan siguro nga. Man. Kabuain, bata ah. Naan ko pa si cellphone dala. Ambot lang pod baya. O, kabalo. Ay, patutunggiin na asa dapit magkita ito sa Dumingag. Oy, tawag na ninyo si Juan. Nabay siya cellphone dala. Ah, Asa daw? gitran na daw siya. Kita lang sa Gitran. Ah. Ah. Sabot na siguro kasi lahat yung nakikita. Ah. Dulong na sa lima simento dani man. Kuan. Kanala na dito sa Katugay nakabalik ko diri nga dugay na kay ko kabalik koy. Ano sa man kalsada diri nga. Minyo naman ako nakaanak naman lang ko kadaghan. Wa pa man yun dinayo. sungkaan ni gapon. Pagali kay padulong na ni. Dugay na gitawag ni nagwanta diri. Tao mo ora man dini kuan. Duol dito sa Lawis layo man sa. Gamay kong kay dalan dito.